hapon sa tanan. Kami di ay ang Dandel Welding and Fabrication Shop. Naadre nag-locate sa Quirino Avenue. Diin na kami nagahimo og nagafabricate og mga steelworks sama aning mga gate, flower stand, or makita man ninyo na mga sugbaanan nga stainless. Nagahimo po nig mga kulungan sa iro o daghan mga roll up trusses. Gani ginaprobot mo gining paningkamutan nga kung naay mga magpahimo diri mga indoor nga mga flower stand, magahimo pod mi og kanang naga-customize gid mi dinhi. Mao na nga kung kami tong naay shop dito sa Estrada 6, nagbalin mi diri tungod kay growth na kayo dito. Tungod kay daghan kaayo ang project karon. Unya ginaauhag ko kamo kung naamoy mga gusto ipatrabaho welding works, andam kaayo mi nga mo alagad sa inyo mo trabaho og ato lang i-negotiate ang mga presyo ninyo. So nasa makatarunganon niya presyo, of course. Nasa katarunganon niya presyo. Pwede na ato na lang kuan, ato na i-negotiate. Naagid siya sa kuan kanang dili gid kaayo siya mahal tungod kay kaning amuha dinhi ang mas maila pa gyud. Maila pa gyud. Sir, unsa man nga mga materyales nung gamit ani? Ang among ginagamit diri nga mga material kani mga standard yun niya among ginagamit tungod kay kung makita ninyo sa labi na sa mga gates ang among ginagamit gyud mga kuan na gyud galvanized iron na gyud tungod kay para kana labi na karon maabot ng tingula dili na siya mataya ba. Tas ang amo ang finish gina-spray gid namang pintura namo. Okay. Gina-spray gid wala namin naggamit og brush. Spray sa kanan. So nanay din ay pintura daan. Depende sila kung unsa nga color na. Depende na lang sa tag-iya. Kung unsang color amo ang i-apply. Package man niya mo. Okay. Example sa gate, package sa kanan mo install mi. Kanan na siya, kanang finish na siya. Okay. Mao na siya. So kamo pa diyan mo install ani? Kami ang mo install. Okay, sige. Sige sir, kaning mga paghimog tent sir, kanang stanza tent na. Nakahimog yapon yung mga tent. So basta klase-klase, basta welding works. Basta kay kanang pasok lang sa amo ang kuan, makaya lang sa amo ang sa fabrication. Amo ang ginadawat. Gani nagahimo na pud mig kuan mga steel trusses, mga canopy, mga trailers. O mga steelworks sa labi na ka ng mga modern nga type. Okay. Sir, story lang sir, unsa nakadugay ning Dandel so nya asa na gilayong nya naabot aning mga serbisyo ani? Naana ni sa mga 7 ka tuig. Dugay na. Mag 7 years na ni. Gani ako gid mismo ang nagunay ani primero. From Saudi gid di kan dinhi mo gid ang tapos. Diri nakasugod mig negosyo. Layo na mig naabtan, abot mi og Davao, Jinsan, Kidapawan, Ginisa, Davao del Sur, nagatuyog na gid mi. Ani nga kuan, ani nga business. Sir, say feedback sa imong mga nahimong customer sir. Kung sa feedback lang daghan gyud ang gani ang kaning daghan ang repeat orders ani. Kasagaran ako mga customer kani adto, dire na pud na siya nagpahimo karon Tapos so satisfied sila sa kuan. Satisfied. Naaman yung page sa kuan, Dandel Welding and Fabrication Shop. Naami dito mga gipang post gid sir, mga buhat gid namo dito, naagi gina-post, gina-update namo. I see, okay. Dandel Welding and Fabrication